Welcome back sa mga channel. Ay, and Mariano family. Shout out Lexie. Shout out Ibigaan sa ilang papa. Jan Mark Borato. Hi guys. Sa ito mga mong channel dyan? Palag kong subscribe sa channel ko. Jan Love Mark you, Taisa. Borato. YouTube. Isahang YouTube guys. Das Lexie da. Nagkaagkuhan mangga. Isahang favorite. Lexie lang. Isa guys, dahil may bisita ni Abot. Isa na siya malang no. Kamot. Dahil may bisita ni Abot guys. Gikan pa na siya Cebu. Tanawa, patalawon mo na guys. Nagluto ko dito. Kami kadyo ni mo luto. Tanawa, kailan mo dali lagi. Makita na mo. Guys, daga mang bisita guys. Si Ate Ruby. Tapos ko diri guys kay ang lutuan lagkuan guys way sabon-sabon. Nagluto si Kami ini guys kay halagway mga sahog. Pansit. Ako mahilig ko guys magluto pero kanang daghang sahog. Ate Tata. Ladyo maglungsod di dari. May sahog. Ah, Palihog na kung subscribe sa isang YouTube guys. Sa YouTube ni mo te. di probinsya na hala ni buto. Agiring na ron ng itag bugno. Ruby Provinciana guys. Isang YouTube channel. Please subscribe guys. Para mamisupod guys. Maka pangipon ko kay wala ko yung ngipon. Balag wa ngipon, guwapa mangyapon. Pangipon ko. Ay inis da kay nanis day. Kanang shrimp. Ag si Ate Jejin mo inawahe. Okay, di makakuan, di maka biyahe kay kuwang pagbiyahe yung vaccine, di pa na po vaccinated sila. Kay gibutangan na ilahaw ni og chicken cubes og Ate Tata. Insa nang isa te tanghon. Ate Tata. Ha? Nagayla ka Brian. Ha? Nagayla ka Brian. Ate Tata. Huwag mo ka ilang. Isa man na. Yung crush. Hindi kay crush yan ha? Artista. Artista. Nila po di sa kamang pinamipili. Magluoy, maghinlo ko sa lato. Gipalit ni nanay. Kamatis. Kamatis, ada nang bisuka. Lato, lato. Ngaan ba maglato guys? May gagmay na pa'y dagko. Wala gagmay dito na. Ha? Wala gagmay. O dagko dahil ni tanan. Manibog na asang at saritang tuhod kay mga ganahan tag isang at tuhod ba? Oh. Unsa? Unsa? Bunting. Ko sa ko plato. Karila. Di ba to? Dundun mo dulu kung tanda na. Jalan ini. Okay. Paling mo, kiri. Untuk ka pagang mata guys. Hanap mo. Labad ang tukar na pagsakit. Guys, diara guys, nahuman na og luto ag pansit ni Ate Ruby guys. Mga dyan niluto. Ngunit kag lagi guys. Mga onday tanin jo guys. Guys, dako ila mayor, gikan mi nagpa-gwapa ni mayor. Wa ko ilabot si mayor adi ay. Na arang lamia ka jo guys. Kaila pa mo dani obes. Sos. Laisa Soberano. Oh my God, ako alami. Ato mo Soberano. Soberano po siya. Kay exam uyap si Enrique Hillman. Enrique Hill ko an. Ito tayo lang. Lapte, basta tingan. Amo na to. Wala
day. Mao na to guys kay di arang humutag nang ka guys na hinog na pagilang nang ka diri guys nga pang ipukan. Nang kang hinuli man ka. Gajud arang labi ar bajud ka guys. Saba sa milon. Yan pasusulabi sa ko dari. Milon saba. Saba ha. Kay mabusaw ning nang ka aron. Guys nangka guys, arang lami arbag nagkugos kay ka. Hampuong ka jud nagkugos sa majul. Lapro bali-bali. Di. Bitaw binaw ara doy ha. Galing man numbag sa kadoy ha. Numbag. Wala lagi. Harassment na. Ato nang hubuan. Ala gihubuan nangka. Diyo na ni. Sinumok na do. Ang hinuga na sa guys. Usla. Utla kay amag ikog. Nitron. Sa nitron. Kuhanin ko pa. Ano na, mabaho po na po. Kuha nang sanina, humana nagituli. Kuha kay bayad naman. Batang ko. Pwede ako makastangkong ka din. Sa pagka-lisod na, Ingat si Kuan. Marek. Hindi mo daw. Tangkong o Ang doon ba? kasintang kay ipasok ko na baboy. Ano man yan doon? Ito, Ano? yung matigbasa nitong guna. Ano sa bot kaya ano Kuan, oy. Hindi mo kalapot-lapot. Daraga. Guys, mao din ang dagan ni Has gikan ila mayor guys. Arang salamatan jud yor kay nakadako karnaba do kabuok ag isa karay hilaw pare. Karay hinog na ni kadto na. Ayaw be. Diyan na poy nangka guys. Ag ikog among gida. Hinog na pud arang humuta kadyo. Dadari. Tara guys da among gida ikog sa tumoy sa kuan di bitaw, tumoy sa nangka kay arang hinuga na. Samay kaigit man. Guys, dere ko ila mayor guys, naglaag mi dere ang uban si Aliana og si Lexian to tuto nagduwa-duwa. Dakos puno as manggalat ila mayor kay mag shout out ko labog na signal dere. Shout out dai ko ni Ate Bidalos Cabrera Fronteras na karon sa laing nasod ug sa ijahang bana nga si Kuya Joves. Hi ninjo. Te og kuya amping mo kanunay sa inyong trabaho. Shout out po ko imuhang mamate. Shout out po ko ni Ate Janet Jamong Indajon ug ni Ate Joshua. Labi na ni Bibi Aya. Hi nimo Bibi Aya. Og shout out po ko ni Ate Alex Bertodaso Borato Bertodaso nas Manila. Kay lamang mo na si mama ni Aliana. Shout out po ko ang ugangan nga kagwapa kadyo. Merlinda Lapeceros, hi ni mo ma og ni Tito Pablo Rodabia. Shout out Rodabia family og Lapeceros family og Bernades family. Shout out. Shout out po ko ni Ate Roxanne Zamora na karon sa laing nasod. Hi ni mo te. Hi pas imong mga anak og ni shout out po ko ni Meclamore og ni Kiana og ni Denver. Ja, shout out po ko ni sa patong usang mga nangakuan ha. Judith Motomol. Hi ni mo Ma'am Judith Motomol, shout out. Labi na po sa imuhang bana. Hi ko ninyo ang ping sa inyohang mga trabaho. Hi po ko ni Cecilia Tuso ug ni Dimi Bill Vlogs. Hi. Og ni Brilliant 4C. O kisa man ning isa Armalin Aidu ug na mauba ko. Shout out po ko ni Jennifer Canuto. Hi ug ni shout out po ko ni Ma'am Aba Amazing Vlogs. Hi ni mo ma'am. Please subscribe sa ijahang channel guys, Aba Amazing Vlog. Hi ni mo ma'am. Amping pedas imong trabaho ma'am. Hi po ko ni Journita Martinez. Shout out. Hanggang, kana, dila. Kajuring na. Lauren Deligos. Shout out. Shout out po ko ni Jingjing Inerland. Hi. Roselyn Garcia. Marisa Yeager. Maubani. Pasensya naman mo og na wa ko makamaog litok sinyong mga ngan kay kanilaging minus pag radar bitaw.
Shout out po ko ni Percy Castañeres ug ni Honey66 Vlog. Hi, Isa. shout out Honey66 Mahal ko Vlog. dyan, Isa. Oh, hi ko si Aliana guys. Ug si Bibi Lixie. Hi! And shout out Mama Ali day. Shout out, ma. I love you Mama Ali. Love you, ma. Mananing kanon dito ya. Shout out po ko ni Edina Cañete. Ug ni Lulu Mandin, shout out. Ug ni Gina Maria Calena. Og ni Miriel. Marcelo Castañeda, shout out. Ani, ma. Carmela Tan, hi ni mo ma'am. Shout out, Carmela Tan. Shout out po ko ni Angelina Lapetan. Nakakaroon sa Manila. Manila. Og ni Julia Mumaloy, shout out. Conradin Orozco, shout out. Og ni Pipirano Israel, shout out. Unsa mag-iit di? Unsa man ni? Laudimir Kahugom, shout out. Ujug bigay mo karagatang kamot. Ujug lagi mo ka. Hamas Papa Be, shout out pod mi ni shout out kang Papa Be. Shout out pa. Ni Mariano na karusag na hi pod tang Lola Bits din oh. Wala ta kadugag na bino. Ito tama? Di pa kaya patay mamiso. Sa lipod gid ni ang kamot gid. Shout out po ko ni Sir Clint Lagumbay na karon sa Cebu. Salamat sa mga nanggitan-aw pod sa amo ang channel, YouTube channel. Salamat din sa tanan guys. Nakabugda po ka? Diyan sa katong wa na sana wa na ma-shout out sunod adlaw na lamang pod mo. Okay, ito? Sunod adlaw na lamang pod mo guys. Ay markawan na nadari. Darabay mga bata. Tawa mo ka be. Awa. Awa ko dito. Babay na tadali. Ay, isa. Lagi mo. Dai na day. Bye-bye. Bye-bye Bye-bye. guys. Thank you for watching. Bye-bye for watching. Love you. I love you.